Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Sabado, pitsa 18 sa bulan sa Nobyembre sa tuig 2023. Ug karon mga igsuon aniya nakita si kakatluag duha nga semana sulod sa tuig. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Lucas. Kapitulo 18, bersikulo 1 ngadto sa 8. Unya gisugilon ni Jesus kining sambingaya aron pagtudlo nga kinahanglan sila magampo og dili gayud nila wadon ang paglaom. Sa usa ka lungsod, dihay usa ka huwis nga walay kahadlok sa Dios ni pagtahod sa mga tao. Ug may usa ka byuda ni adtong lungsura nga nagbalik-balik pag-adto kaniya aron paghangyo nga panalipdan ang iyang katungod. Nagkanayon siya, tabangi intaw nako batok sa akong kaatbang. Sulod sa taas nga panahon, ang maghuhukom midumili pagtabang apan sa katapusan miingon siya sa iyang kaugalingon, bisan tuod wala ako'y kahadlok sa Dios ni pagtahod sa mga tao. Apan tungod kay nagsamok man kanako kining maong byuda, paningkamutan ko nga kapanalipdan ang iyang katungod. E kung dili ko kinibuhaton, magsigi siyag balik-balik hangtod nga kaupsan akong pailob ug mipadayon ang Ginoo. Pamatian ninyo ang gisulti niadtong daotang huwis. Karon, dili ba ang Dios maghukom dapig siyang kaugalingong katawan nga nagpakitabang kaniya sa adlaw ug sa gabi? Maglangan ba siya sa pagtabang kanila? Sultihan ko kamo nga maghukom siya dapig kanila ug dalion niya ang pagbuhat niini. Apan makakaplag ba kaha og pagtuo ang anak sa tao dinhi sa kalibutan sa iya unyang pag-abot? Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Dalaygong Amahan, salamat sa pagpukaw kanako sa matag adlaw. Sa matag bukas sa akong mga mata sa kabuntagon, gihatag nimo kanako ang imong gasa sa kinabuhi. Dinuyugan sa bag-ong paglaom o grasya nga nakita pa nako ang pagsubang sa adlaw. Sa dili pa nako sugdan ang akong adlaw sa panikay-sikay, pasaylua in taon ako. Langitong Amahan, sa akong mga sala, hatagi ako sa imong kaluoy ug pasaylo. Giyahi ako ug tagay ako sa saktong kaalam sa tanan nakong gimbuhaton. Iiway ako sa kasakit ug kasamok. Tabangi intaw nako nga makita ang kalibutan pinaagi sa imong matang maluluyon ug tuguti nga mahimong panalangin karon sa imong katawhan. Tuktuka ang ilang dughan ug buligi sa imong gugma ug grasya. Sa ngalan ni Jesus, akong giampo ang tanan. Amen.